Mantahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan kusog alang karon. Ug ang atong teksto makita sa Zacarias 13:9 nga nagingon, ug dadon ko ang ikatulo ka bahin ngadto sa kalayo, ug ulayon ko sila ingon sa pag-ulay sa salapi, ug sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan. Sila magatawag sa akong ngalan ug pamation ko sila. Ako moingon, kini mao ang akong katawhan, ug sila moingon, si Jehova mao ang akong Dios. Pinaagi sa pagsulay, ang Ginoo nagpamatuod sa kusog sa iyang mga anak. Lig-on ba ang kasing-kasing sa pag-antos? Ang tanlag ba walay kadaot? Ang Espiritu ba nagpamatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios? Ang Ginoo makapamatuod niini pinaagi sa pagsulay kanato. Diha sa huno sa kalisdanan, siya naghinlo kanato gikan sa tanang hugaw. Siya nagpadala kanato og mga pagsulay dili aron sa paghimo og walay hinungdanan nga sa kasakit, kundi sa paghiya kanato sa pagtutok ngadto kaniya aron sa paglig-on sa atong paglahutay. Sa pagtudlo kanato nga kon kita dili masukwil, apan ibutang ang atong pagsalig diha kaniya, kita makita sa iyang kaluwasan. Ang gugma ni Kristo alang sa iyang mga anak, lig-on ug malumo. Kini maoy gugma nga mas kusgan kaysa kamatayon, kay siya namatay alang kanato. Kini maoy gugma nga mas sinuod kaysa gugma sa usa ka inahan alang sa iyang mga anak. Ang gugma sa inahan mahimo nga mausab, apan ang gugma ni Kristo dili mausab. Kay masaligon ako, si Pablo miingon, nga walay kamatayon o kinabuhi o mga malinda, o mga punuan, o mga butang karon, o mga butang malabot, o mga gahom, o kahabugon, o giladmon, o bisan unsa diha sa tibuok kalibutan, nga arang makapahimulag kanato ikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Romans 8:38-39. Sa matag pagsulay, aduna kitay kalig-on nga kaupayan. Dili ba ang atong manluluwas matandog sa pagbati sa atong mga kaluyuhon? Dili ba siya gitinta sa tanang bahin sama kanato? Ug wala ba siya nagdapit kanato sa pagdala sa matag pagsulay ug kalibog ngadto kaniya? Nan ayaw kita pagkalaalaot sa atong kaugalingon tungod sa mga palas-anon sa gugma, ug magmas-isugon ug magmalipayon nga magpas-an sa mga alantoson sa karon. Ang pagsalig ug pagtuo sa karon kinahanglan nga atong batunan, apan wala kita gihangyo sa pagkinabuhi ug labaw pa kaysa usa ka adlaw sa matag higayon. Siya nga naghatag og kusog alang karon mohatag og kusog alang ugma. Walay makapag-uol sa kalag sama sa grabe nga pagduwa-duwa sa pagdili matinuhoon. Sa diha nga moabot ang pagsulay nga may tabo gayud, ayaw kabalaka o pagreklamo. Ang kahilalom sa kalag makapahayag ug mas tin-aw sa tingaw sa Dios. Unya sila nangalipay tungod kay nangahilom sila. Salmo 107:30. Hinumdumi nga sa ilalong nimo mao ang walay katapusang mga bukton, mopahulay ka kang Jehova ug maghulat ka kaniya. Salmo 37:7. Siya nga naggiya kanimo ngadto sa usa ka dungguanan sa mapu nga urong kasinatian. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ama namong Dios, daligon imong ngalan sa walay katapusan Ginoo. Salamat sa imong kamaayo, sa imong dakong gugma sa matag usa kanamo nga imong gipalabi Ginoo. Salamat sa imong grasya ug panalangin nga imong gipadagaya sa matag adlaw labi na sa imong dakong gugma. Ug salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo sa tibuok adlaw. Sa mga pulong nga among nasinatian karon, naot nga amo kining hinumduman sa kanunay. Ug salamat Ginoo nga imo kaming gipasaylo tungod kay ikaw mao bugtong personal manluwas. Amen.